Sulod sa imong lawas. Nang di man ko makatulog na ako'y makita mga anino. Uy, kinsa nang naghilak? Bisaya Horror Stories. Sa usa ka baryo, nagilukop sa mga bukid sa Subo. Adunay usa kasugilanon nga hangtod karon ipanghadlukan o girikayan sa mga taga-barangay. Kini ang storya ni Luisita, usa ka batanong babae na napano sa usa ka trahedya na wala masabti sa kadaghanan. Ang sudanan sa Suwilanon. Sa karaang panahon, sa usas ka gamay nga baryo sa bukid, nagpuyos si Luisita, usa ka buotan ug malipayong dalaga na ay paglaom ug mga damgo alang sa iyang kaugmaon. Ang iyang kinabuhi simple ra, apan puno sa kalipay ug kahupayan sa iyang pamilya. Apan ang tanan miusab sa dihang si Luisita nakaila sa usa ka lalaki na tagalaing baryo. Ang lalaki na iya na nailhan mao si Andres, usa ka binatidyo na buotan apan diri mapugnan sa iyang gugma alang kang Luisita. Ang ilang gugma gilabanan sa panahon, bisan sa kalisod ug sa kabukiran na nagbulag kanila. Ang trahedya sa gugma. Apan ang ilang kalipay giputol sa usa ka trahedya, mawala damha. Ang pamilya ni Maria walay pag-uyon ka mantres. Ug sila mipugos na ipares si Luisita sa usa ka adunahan nga pamilya ikan sa ubos sa baryo. Si Luisita dili gusto, apan ang kahadlok ug ang pagpugos sa iyang pamilya nag-agad kaniya na sundon ang ilang gusto. Sa kasakit ug kalagot, si Luisita nagdesisyon na magtago gikan sa iyang pamilya. Sa kagabhion, nag-agad si Luisita sa bukid, sa dapit na wala pagid niya natuan ang iyang mga luha. Nagbahod sa yuta na iyang ginalaktan. Dito siya nagsugod o pag-ampo. Diri alam sa kaluwasan, apan alam sa pagkahuman sa iyang kasakit. Nagtanwing-wis siya sa gabi nung walay kahibalo lang iyang pag-ampo na dumog sa mga espiritu sa bukid. Ang pagpanimalos. Ang mga tao sa baryo nagsulti, wala na nakabalik si Luisita. Miadto na gabi ang ilang mga balita mao na siya nawala ug bisan ang iyang pamilya wala na nakapangita kaniya. Apan ang ilang kahadlok bilugos sa dihang ang mga tao nagsugod og pagkahadlok sa bukid. Adunay mga balita na ang dihang moadto ang mga tao sa bukid, adunay usa ka babae na mugawas gikan sa mga kahoy. Naglakaw sa ilang atubangan ug maghulat sa mga kanto sa dalan. Ang mga tao na narakita ni ini nag-ingon na kini si Luisita. Apan dili na siya usa ka ordinaryong babae. Ang iyang mga mata uga ug pula. Ang iyang panit puti sama sa abog. Ug ang iyang mga kamot naputos sa hangin sa usa ka lumawig na kalag. Giingon nga ang matagabi siya magpakita sa mga tao na adunay dakong kalagot sa ilang kasing-kasing.
ang mga tawo nga nakaagi sa bukid sa dihang si Maria magpakita, dili na gyud makabalik sa baryo. Ang uban bipatay sa ilang kaugalingon, ang uban nakalas sa mga sakit na dili matambalan. Apan ang labing kahadukan, mao ang paghitabo sa pamilya ni Luisita. Ang iyang mga paryente na mao ang nagpugos. Kaniya ay padayon ang dili niya gusto. Nagsugod o pagkamatay usa-usa. Ang irang mga lawas nakit-an nga naay mga marka sa irang mga liog na murag dikutlo sa usa ka dili makita na puwersa. Ang mga residente sa baryo miingon na kini ang pagpanimalus ni Luisita. Ang spiritu nagihugawan sa kalagot o kasakit. Ang pagpahilom sa kalag. Sa kadugayan, ang mga katauhan sa baryo nagdesisyon na maghalad alang sa kalag ni Luisita. Usa ka babaylan ang ilang gitawag. Kung sa usa kagabi nahayag ang bulan, sila nagdala o mga halad nadto sa bukid. Yatagan nila si Luisita o mga bulak o sa ilang mga pag-ampo sila nangayo o pasaylo. Alang sa mga sala na ilang nabuhat, batok kaniya. Pagkauman sa maong seremonya, ang mga panghitabo managdala o kahadlok sa baryo, mihunong. Ang mga tao nakapanghinaot na si Luisita adunay kalinaw na sa iyang kalad. Apan, bisan karon, ang mga tao sa baryo dili pa ihapon mag-adto sa bukid na walay adlaw. Aduna gyapon sila'y kahadlok na bisan tuod ang spiritu ni Luisita nakapahulay na ang iyang pasensya magpabilin sa mga dapit. Nagibati niya ang pinakagrabe niyang kasakit. Pangpanghinaot o kahadlok. Kini ang sugilanon ni Luisita, ang babaeng napanaw tungod sa mga kasakit sa gugma o kasakit na wala matabangan. Kini nga sugilanon nagpakita na ang kasakit o kalagot bisan pa sa pagkamatay adunay gahum na magpabilin sa kalibutan. Sa matag adlaw na ikaw mo ang isa bukid, hinundumi ang sugilanon ni Luisita ug hinaot na magmatkon ka sa imong mga buhat. Kaya ang mga kalag sa ato mga ninuno dili gayud malintan ang ilang mga kasakit. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot na magmalinawon ang inyong gabi. Og likay ang mga dapit na puno sa mga sugilanon na sama niini. Hangtod sa sunod na higayon, mag-amping kanunay. Ayaw kalimot sa pagsuporta sa atong channel, sa pag-like, subscribe, pag-comment. Kung na ba mo'y gustong na istorya na gusto niyang madunggan para sa sunod nato na content, mo ang atong himuan. Hangtod sa sulod na higayon, amping kanunay. Bisaya Horror Stories.